One TV Patrol. Usami subling benepisyaryo sa libreng serbisyo sa Biyaya Animal Care Foundation. Palaran kayo ang dakbayan sa Usamis nga gihimong prioridad sa libreng serbisyo sa Biyaya Animal Care Foundation sa kadaghan sa syudad o probinsya sa Northern Mindanao nga angay na usab hatagan sa maong serbisyo. Matod pa ni Usami City Veterinary Office Officer in Charge, Dr. Lourdes M. Calyao, nga ang ulahing outreach mission nga gihimo sa Biyaya Animal Care Foundation, ikatulong hugna na kini nga gihimo sa Usamis. Una, sa panak-op nga bahin sa administrasyon ni former Mayor Henry F. Waminal Jr. og kaduha og ikatulo sa kasamtangang administrasyon karon ni Mayor Sam Norman Go Fuentes. Dako ang pasalamat ni Dr. Lourdes Calyao nga bukas gihapon si Mayor Sam Norman Go Fuentes sa subling pag-host sa Usamis sa outreach mission sa Biyaya Animal Care Foundation nga nakabase sa Metro Cebu. Gitubag sa kanunay asenso Usamis ang akomodasyon sa Biyaya Veterinary Surgeon o Surgeon Team sulod sa duha ka adlaw nga aktibidad og ang konbenyenteng lugar sa surgical procedure dili lang sa mga doktor apan lakip na sa mga pasyente o mga tag-iya nga pasok kayo sa baguhay lang nga gipatumang ordinansa sa syudad labot sa responsableng pagbaton og mga hayop sama sa iro ug iring nga gipigayon sa City Gymnasium. Gipasalamatan usab ni Dr. Lourdes Calyao ang lumad Usamisnon nga maoy dalan kon nganong kanunay ania sa Usamis mahitabo ang maong outreach mission. Ang in charge sa Biyaya Animal Care Foundation for Visayas and Mindanao, Dr. Alice Otlang, nga natawo sa Barangay Calabayan o nga nanimuyo sa Barangay Lamaan nga sa pagkakaroon atuan na nagtrabaho o namuyo sa Metro Cebu. Si City Administrator Rutisa Grace Uwano ang mitambong sa ngalan ni Mayor Sam Norman Go Fuentes atol sa opening program. Matod pa niya nga ang kanunay asenso Usamis wala lang magpunting sa mga proyektong infrastruktura, health program, education, social services ug uban pa. Apan gitutukan usab ang ubang programa na makahatag og seguridad sa mga Usamisnon og makapatuman og mga programa na makahatag og kaayuhan sa mga hayop sa maniini. Gibanabana nga maka-akomodar ang Biyaya Animal Care Foundation og kapin 200 ngadto sa 300 ka mga iro og iring sulod sa duha ka adlaw nga aktibidad. One TV Patrol.